Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon mga higala, niya ang sumpay ni naginapustang sugilanon, Perlas sa Bukid. Nigay! Saan nang yuta? Toto, pagbantay! Murig doon ay maggawa sa yuta! Nigay! Saan na? Ha? Mga dagkong itong nawati! To! Atras! Unsa? Aray! Inayang makadira! Naslide ko, agay. Ibabagan kita sa mga dagkong wati! Uy, naluyan ang ubang mga wati ni Kay. Kinahanglan masunog silang tanan! Gamahan ng mga perlas! Sunuga ang tanang wati! Ano ni Kay? Ikaw ang tanang wati! Nangamatay silang tanan! Oh, dali na to! Magpadayon ta dito sa itom nga yuta! Kinahanglan maluwas na ko ang among amahan! Let's go! Pagdali to! Dagan! Manginay na Rosa, wa man ni katapusang pagsaka nga atong gibuhat. Ayaw pagreklamo! Kinahanglang makaabot kita sa ibabaw. Mahal kong hari. Paspasi pa ang imong mga lakang. Mahal ko rin. Asa magyusang ko ning taas kayong tore nga atong gisaka Mangirena. Sa panganod, adto kita maghimo og gingharian na sa ibabaw sa panganod. Unsa? Mahimo din na? Kamahanan nako. Busa, mabuhat ko na ang tanan kong gustong buhaton. Pastilan, oy, Andoy. Hain naman ka sila si Toto. Ngawa pa man sila mabalik. Wana, doy. Misugod nagbutok-butok ang kakulba sa kundoghan, doy. Ang pangutana ini, kung maluwas ba nilang ang hari? O, manghinaot lang tanga. Maluwas dun nila. Mahal nga inahan, asa ka? Wala lang, Reyna. Reyna, migawas. Bigawa sa kwarto. Nabalaka ko sa inyong amahan ug sa imong kaluha. Gamhanan si Nikay inahan ko. O kasaligan siya siyang mga hukom. Mahal nga Reyna. Unsa may gusto nimong kanon ha? Basin gigutom na ka. May mga prutas na nas kananan. Huwa ko'y ganang mukaon. Ayaw pa da sa pagkaway gana, oy, mahal nga, Reyna. Pero, tuara sa hari ang akong huna-huna. Bisan unsaon, bangis gyud kaayo ang akong igsuon. Lako, yawa, yun na. Bisan usaon, lasodon tuhuan nga ang imong igsoon mao ang barangan. Pero gwapa naman ka ito sa karon ay. Dili ka na mo iyang naong. Kay nga naman day. Unsa man gyud day ang naong sa mong igsoon. Lahi siya og naong kay kanako. Ay, hala, usa man siya, bati na siya now? Nigay! Narang ganghaan sa turi. Kataasan na sa tori, Toto! Wa may lang tao ni Napita. Wa din ang dautang Reyna. Nanood na sila ni Anang nakumpultahan. Dali! Asa man ta? Manood na ni Anang nakumpultahan. Dali to! Sa imong nona, nagika diya sila sa sud niya ng turi. Ang imong amahan basin. Masipyat unya tao, buha sila diya. Niya, may nayag ni kitag sud. Naa siya diha sa sud. Kinahanglan masusi na to ang sud ng itom na tori. Nikay, wa kay mga lang mananap diya sa sud. Ato lang ka na mahibawan kung masud kita, Toto. Huwag laing kapilian. Musul gina ita. Kung nahadlo ka to, mahimo ka magpabilin din sa gawas. Di oy! Hadlo ko taon! Di ko may mutang nga magunawan na ni mo. Mamiligro ka sa sud. Sam ka oy!
Kun mao na, dali. Sunod na ako. Hold my hand. Ilang. Laut ni kay. Ablihin na to ang kanang nakumpultahan. Oo. Gahi, mablihan pultahan. Ni kay, pwede na mo gamitan lang gahom ang pultahan. Gahi man. Dili mahimo. Dali na sa sword. Ni kay, sa manang mananap ka na sa sud sa palasyo. Mga mananap ka ng amugna sa barangan. Torang hagdan ng paingon si babaw, pero di ba na makalabang tuunan ng kadagang mananap ng murag buaya? Mura sa ugdi. Kinahanglan mga wa kining tanan. Perlas na gamhanan. Ibalik sa naandan kini mga mananap sa among atubangan. Biglang may silang mayo. May mo rin silang siligan. Dali na to. Musa ka na ta sa hagdanan paingon sa ibabaw. Nigay, sigurado ka nga na paingon sa ibabaw ang barangay nga atong gigugod, ha? O, Toto. Dali na. Mga Reyna, ganina mo lang tayong nagsigi og sakay ni. Uy, wapam tamo abot sa babaw. Doon na lang kita, Elmo. Oh, sigurado ka? Stilan, mura na maputol ang ako gininhawa ini. Doon na lang lagi kita. Anto siya ang tanan. O mabulahan ka. Mahal kong hari. Ayaw pagbuhag ka na ko. Mahal ko. Nigay, mura man mabugto akong ginawa eh. Gamitin na ikaw ang atong pagsakay ni hagdanan. Kanang tita kapuyang ba? Kanang butang yan lang elevator. Dili na to ka na mahimo, Toto. Ano di man? Nagamanan ka, ha? Kinahanglan dili mahibaw ang barangan. Nga nagsunod kita nila. Pero asa man isang ko kinihagdan nga atong gisakaw eh. Mura man ikuhay katapusan nga hagdanan. Kinahanglan maapsan na to sila nga dili sila mahibaw. Aron makaduol ko sa kong amahan. Og mahikapan ko siya. Doon na lang kita sa panganod nga atong atuan. Dili ka taga mga hagbong ni ini kung manaog tas panganod. Ni anata. Oh, hain man. Oh, mi abli pultahan ni ning turi. Oh, hala. Ni anak kita sa yuta nga giputos og panganod. Ano ni ba ang kabahin ni ning maong yuta sa panganod? Mahal nga Reyna. Ang akong diwatang maninay. Diwatang maninay? Dali na mahal kong hari. Biabot na kita sa atong mahimong kalibutan karon. Oh, mao naman kani ang atong puy-an. Aw, mao na ni. Nindot sa noon ni dinhi kay layo tas mga kaaway. Pero yuta naman lagi ni mahal ka Reyna. Makita nimo. Karon ang palasyo ni ining dapita. Uy! Hala! Ito mga palasyo! Kita ko! Ana, tadi ako puyo, mahal nga Reyna. Oh, ug mauna ka na ang atong gingharian. Nigay, murag, wag ni katapusan kini mong hagdanan sa turi nga atong gisaka ni kay. Miabot na to. Tanawa. Abli nga pultahan ka na. Miabot na ginita. Ay! To. Oh! May palasyo sa unahan. Oh! Tod! Ito nga palasyo. Klaro na lang. Naadihang barangan. Ano ka nakatultul ka sila din no? Mao kini ang gahom sa itom nga perlas. Makamugna siya bisan unsa nga imong pangayoon. Pero mas gamahanan ang imong puti nga perlas ni kay. Kay inahanugan nagpaganina. Dali na to. Pupadool na tas palasyo. Dali. Mao na kini ang atong gingharian na sukad karon. Mahal
Mahal ko gahari. Oh, ato kinghari. Kadako ini uy. Kita rin tulo ang magpuyo din eh. May mamahimo kitang mga ulipon din eh. Uy, kadagan ang mga itong nga langgam nga nanunga. Okay, unsa man ang nasa Suso Palasyo? Mga ito nga langgam ka na. Hala no, mga uwak na. Mo ka na gustong buhion sa mga barangan. Nga sama ni Ana Rosa. Imo rum rin siyang iano? Pero daotan siya. O kinahanglan nga masumpo siya to. Dali na, muli-lit ta sa sud. Oh. Uy, kay, abli ang pultahan. Oh, ang barangan. Nilipay nga naa sa tunga sa mga nanugpa nga uwak. Oh, Nikay, tanawa. Ang akong amahang hari ka na. Duulon ko siya. Ayaw, Nikay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!